bagay ni. So guys, na ako karon sa amo ang room. Since senior high na ko, pailan ako ng mga classmates nako. Wait lang, before day kay na ako yung mga old classmates. Si Stephanie, si Apyang, na dito si AJ, si Jasper, si Ralph, dara si Ralph, si Kyle, si Rash, kaya si Rash. Then ang mga kuwande, ang mga new classmates na ako, kaya na sila dire, si Denzel, si Marian, si Mark, si Juna, si Gian, si Lorraine. Si Lorraine, tigtanaw dyan mo siya guys, so yes. Kaya kailangan siya i-function. Si Jet Li, si JJ, si Gab, tapos si Villamor. Pilailan ako ang lain ako mga classmates. Tara si Chinchin, si Darlene, si Meme, si Chris, si Limuel, si Alaysa, si Nuts, you're nuts. Si Johnny, si Josh, si Michelle, si Angela, si Georgery, nagkaon pa. Ay, si Mervin ug si Carl. Ano yung mga taga Santa Ana, si Isadora, si Rhea, si Bea, si pangani mo? Wow, grabe na! Si Princess, si Don, si Christian, si Russell, pagay Russell. Say hi Nice to the one. world! Say hi to the world, Russell! Wait lang, kisa pa yung wala na. Napay Ed Sheeran na mo, dari si Kuan, si Michael. Then hapa silang tulo dari, oy, pagay mo. Mga new classmates na ako guys. And then so mo ni sila kung mga new classmates. Sila tanan dire. Mara sila tanan. Hi! Oh my gosh, I'm back! Okay, DIY. Magsabay man tagkaon, di ba? Magsabay man tagkaon, di ba? Transition! Wow! Transition! Okay, teleport na. Okay, 1, 2, 3. Oh my God! Transition! Okay, laters. So karon padulong Mila Denise. Oh, parang si ano ko intro kanina? Si Jason, si BJ, si Vince ug si Eve. Priya na lang Si kayo. Manon Ay, Driver. Sa kanay. Disgrasya ko, kabalo ka to? Wala ka kabalo? Wala ko kabalo. Sure. Wala ko kabalo lagi. Nadisgrasya ko katong Nakabalo pa kagikan siya. nadisgrasya ko before the day sa enrollment. May 6. Nung sa mga to, Kelb? Wala, nakabangga kong tao. Motor rin mong gamit. Motor ang gamit. Kunya ang motor pag ang motor pag na akong gigamit kay bagong palit. Ikaw na isa. Nila ko nila Denise. Nindot kay sila balay-bay. Dako kayo. Mogi karon si Denise sa doon na nag-eskwela. Ay tara. Dayon daw ta. Bili ng sapatos no. Bili ng sapatos. Ibilin dili. Biskot gitanggal ko siya mga list. Ay then. Wala, wag ko lang. Di ko matat sa ligo din. Then payam na og tubig. Cold na buang. Naday channel si BJ di ay sa to The Boys TV. the Boys TV. Naon ako. Unsa man ni? Taken sa man ni? Ikuwar ni mo ka na nangid. Amigo ming dinis. Nawa jud ni chat ko si bay. Study to eh. Hapit na exam. Hi. Natin ka, Kelb. Wala pa Yes. Hi. yung First time kanil sa koy nga ni kadikit. Boy! Ay, Saan mo ko bigay mo? Uy, duha namin. pinag Oh my gosh! Biyahan na to na siya, uy. Daka na, diba? Linog. Laing school. Bay, lingaw kayo ang UM bay. Lingaw kayo ang Ayan na, UM. di. Si Diana Dis. Wait, sa mga wala di kabalo kay siya dito. Siya akong partner katong sa auditions and semi na dawat so. Yay! Siya kay ni Balin siya og Ateneo so dili na siya. Si Pero- Diana, di. Pero mao ni ang amo ang kwan sa una, mao ni ang amo ang grupo sa una seniorhood. Nami diri karon nila Denise para mga on. Eat.
Okay ra kay ko. Life is good. Salamat kayo, Lord. Lamian, ay. Ako doon mamuluto eh. Yuck. Straight lang. Unsay paliton? Straight lang. Palit utang. Palit utang. Ako. Kini duha ka loaf bread kita turkey mo lang isa. Straight lang. Unsa ni loaf bread? Kanang makaingon gud ka nga kanang yes, I'm free from the jail that I put myself in. Chares. Loaf bread out eh. 40. A video camera converts the picture into a television signal. Tungkok na yan. Saan na ako nasing tungod? Isa namin kabulan, makadawat og relief goods. Isa mo na dyan. Gijud. Kapoy hugas. Ha? Kapoy Oh, hugas. kapoy gigugas. Wala na yung manginom. Kapoy live sa mga lama-lama. O Singson. Uy, Hoy. Sumunod. unsa daw? Nabuhat pa ito bangan sa adu. Bitaw. Di ba tuman no? Uy, ang ako ano? Dan, ang ako ano, ang gibuhat nila kay kamutanan dito sa mo gipaskwela sa Ruas. Then after mahuman na kay bali na mo tanan grade 11 dito. Bobo mo yung direktor. Sayang kayo ang time doon niya karon magapasapas mo. Hinya nga pa, Jay. Saturday close. Seniorhood. Ngitay ba din ni? Seniorhood. Ayaw ni. Si Daya, ga. Di ba? Basa. Seniorhood. Uy, Dapat. dami short film. Magyan mo short film man. Kami. Nya, like, bye. Buhato na Project August before Jud sa day nga exam. August 6. August 6. MIL? Oh, MIL? Melanie. Oh, Jen mo. Pasin ako Jen. Bye-bye. Bye-bye. Basa lagi. Alangan. BJ, paningin. BJ, paningin ka. Nangihi ka. Basa lagi kayo. Bye-bye. Muli na ka! Mangga na ka! Bye, Soy. Kubayo ka muli-uli ka. Bye, then. Bye-bye. Ay, kasaban ka? Bye-bye. Samay sa'yo muli. Bye, Kim. Wait lang si BJ. Asan? Hoy, ingnan na lang si BJ muna. Niuna na miya. Bye-bye. Manguli namin ni Jen. Bye-bye. Bye-bye na Jen. Bye-bye. Bye-bye. The vlog ends here. That was Ends the here key, tomorrow. now it's switching back!